Punisher. so, mura to siya super. And welcome back to my YouTube channel. And for today's video is ako lang ipailailan ninyo na si Turkey, ang akong cameraman, si Kad atong nangahoy may siya ka video kana maglakaw-lakaw ko dire. So kani man siya moy ako kauban jud hangtod drone sa pag video. So nakoy surprise ni yawa siya kabalgon sala ni. Wala ko say surprise ako nimo. Wala nag-alam mo kung salan jud ni. Wala God. So mo man ni siya gyud ako kasulti kung sinsa tong kauban nako si Kad kani adto karon nga ani akong vlog, ani akong journey sa pag-vlog, mura gyud siya akong tagan. Ay namang ko mga kauban sa una nga akong gipangkuan, gitrayan og ingon nga mo koy muna ako or else akong buhaton, mas lumusabay sa akong trip. So kani si Turkey mura gyud akong hatagan kay mura mo din siya akong kuyog gyud. Mura po na siya akong kasab-an nga mo tuor ako. So muna siya akong balusan, muna akong hatagan o kuan kanang butang. Bisan di ra ko mahalo mga baratuhon ra ko para ma-enjoy siya nga kaning dul-ana para po niya. Ako na siyang i-order og Shopee. So ako rin siyang yatag niya kaya deserve man gid niya kadong last na ko nga sweldo sa akong trabaho nga ako ginihatag niya kay ang iya pag-effort sa pagkuyog na ako nikuan naman po siya kanang motor po siya na kung subukan ba. Muna si Turkey ako cameraman, ya usahay pohon, magama may drama. Kamera kong duwa. Pero may laing mo tabang na mo, di ba Turkey? Kita ra mag-usa. Turkey, so kani iya hadud na eh. Kung nang ipabrihan niya, kung siyang bation, or malipay ba siya, o na siya aning dulana, or di siya malipay, di ko mahimo. Basta murang mo ginag kung makabot na ako. Kasi Turkey ako nang hatag nimo, o abrihe diha, o sa lay sulod ana. Ya, ikaw naman ikaw dahil si ba na mo gabrihan na super family Turkey ang iyang yung parcel. Sana yung gabrihan na si pwede laing putos sala nagway na pero ako nakabalok na po sa sudan. Oh shit. Sila na pa. Luyas patak kabal mo. Sige, abri na. Jud. So, apet na maya makita kung sala na siya. Wala siya ginaingon nga kung kinsa tong mukuyog na ko. Oh, ito tong mo subuon na to yung bulong balibad. Wala tayo mahimo anak, di ba? So kanay si Turkey mo tuo kini nato. Ay kuan man. Si Kad sa una siya aktig kuan anang wait village joy promise. Oh, sila. Kita na ang ano picture. Okay, sabi na. Basaha sa ngalan na. Wireless. So for na sa super pam mo ni akong order ni Turkey. Wireless headphone P47 5.0 plus EDR. So man siya ang made in China. Radio nito ako. Ay kung mo gani ang specs super pam o din. Ako na pabrihan niya kay ya mo gini pa niya ni. Sige, apre. Wow. Wala na siya super pam. Sige, apre hap yun. Oh. Okay, sukod sa ulog ma. Tuno ba? Sige, sukod sa ulog. Sukod na sa ulog. Yeah, okay. Okay lang. So napod siya ikon super pandalasan. Napod siya mo ni Chang siyang for siya charger. Wala. Mo na siya super pam. Mo na yang headphone ng wireless.
So wala jud ko pabalo ani ni Turkey. So Turkey unsa imong kasulti nako sa akong vlog sa akong YouTube channel. Salamat po. Subscribe. Sige. Subscribe and follow. And share. so mura to siya super fan ali pag si Turkey. So tatag nako anay nga sa ako apang guling fan pa na siya kay so bye bye and don't forget to Subscribe.